hapon sugbog Kabisayan, patay ang usa ka trabahador sa DPWH nga nag-ayo sa dalan dihang nadasmagan sa usa ka dump truck. Aksidente nakamugna og grabe nga traffic sa Marcelo Fernan Bridge. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Patay si Ricky Bo ka trabahador sa DPWH. Dihang ginasmagan sila ang mga kauban samtang nag-asfalto sa dalan sa tilan sa Marcelo Fernan Bridge. Usa ka dump truck nga gimaniud sa usa ka Pablo Estrella nga adunay karga nga graba na wad-an og kontrol og midaro kanila. Ginasmagan nini ang truck og multicab sa DPWH nga gigamit sa pagtapak sa mga libaong sa dalan. Milahos ang truck ngadto sa usa ka tindahan. Ang naninda og sigarilyo nga si Juniper Arcilla nakakita sa hitabo. Luwag mong gusto siguro direct break katong buwang o katong puti na sa truck. Oo, pagbangga sa dire. Na dito siya to daw tanaw na to kanang usa ka nang naguna daw. Amo tay gitrabaho guro dira ka parking. Oo. Action nato sa lugar ba na gibanggaan man ang puti. Nadaro. Matod ni Gerardo Armiro, samtang nagtrabaho sila sa tilan sa Taytayan sa may barangay Pusok, Lapu-Lapu City, iyang nakita nga nagikis-ikis nga nagdulhog ang truck. Ako ang dump truck, pagka-iko niya itong dump lane dito, ako pagsuga sa bridge. Pag-out niya, mo ito pagkakas, anak na ilagat, tapos pasok tayo. Ako ito, sinya rin ko, bantay mo! Ang baguban, ang bagula. Siya, marunong nagahan niya. Kuha, yung anak, si Ricky dito, napiktihan man dito sa tubangan. Ang driver sa dump truck nga si Pablo Estrella girescue human napiit sa manubila sa truck. Daling gidala sa ospital ang mga naangol nga sila si Joselito Cruz, Marlon Katamis ug si Raymond Biniranda nga driver sa DPWH. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka pulis ang giimbestigar sa Police Regional Office 7 human nasayran nga gihimong usa ka drug den ang iyang balay sa lungsod sa Alcantara. 8 ka tawo nasikop sa gihimong anti-drug operation sa balay nga gipanag-iya sa usa ka SPO1 Joel Sarmiento nga na-assign sa Bohol Provincial Police Office. Si Senior Superintendent Renato Dugan sa Regional Police Office nagkanayon nga ilang susiyon kung may kalambigitan ni si Sarmiento sa illegal drug activity. Ang subject sa anti-drug operation ang piniyalan sa binuhing mga manok ni Sarmiento. Kailangan may sa Bohol, o depende na sa investigation. Kasi din na pulis mo ay nakalis. Diya sa namatay sa aksidente sa Marcelo Fernan Bridge, mihangyo sa pag-delete sa mga photos sa patay nga lawas nga gipost sa Facebook. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Naa sila dito sa nakadagan mo din sila kay Hangtod karon, di gihapon mabuhat ni Richel Dingal ang pagtanaw sa patay nga lawas sa iyang igsuon nga si Ricky Buok. Patay si Ricky sa nahitabong disgrasya sa ilan sa Second Mactan Bridge kagabi. Napiit sa masakinan o sa railing sa sidewalk ang biktima. Ang photo sa patay nga lawas ni Ricky nag-viral sa Facebook. Matod sa igsuon sa biktima, nagdugang-dugang sa ilang pagbangutan ang makaluluoy nga kahimtang sa iyang mangod sa social media. pagtan-aw na ko sa Facebook ang ako ang kasing-kasing murag yung gikumot. So nganong inanaon pa man nila. Wala sila naghunahuna sa natungdan ba kung sila ang naaana nga kuan sitwasyon. Gihangyo niya ang mga nagpost sa pag-delete ni ini aron di makitaan sa ilang pamilya. Kung ako alang unta nga ilan ang ipang-delete kay kami nga nagtanaw kasing-kasing kumuton. Uy, maski ako mga relatives. Tanan, sakit yung kayo para namo. Job order employee sa Department of Public Works and Highways si Ricky nga lumad nga taga Lapu-Lapu City. Kamanghuran siya sa upat ka magsuon o adunay upat ka mga anak. Nagpasalamat ang pamilya sa biktima sa daling pag-abag sa DPWH kanila. Wa pa sila plano sa pagkiha sa responsable sa aksidente. Giuna nila ang pagpalubong sa biktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Contractor may require sa total nga pagsirado sa traffic samtang nag-ayo sila sa Taytayan. Ilang gikabalakan nga dili na makadaog ang Taytayan sa mga sakyanan tungod kay magkahuyang kini samtang gitrabaho ang pag-ayo ni ini. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Minor repairs ra karon ang gitrabaho sa Jegma Construction sa First Mactan Bridge nga naglangkob sa pagbakbak sa asfalto sa sidewalk. Di mapaspasan ang trabaho tungod sa mga tipak sa ilang gipangbakbak na makabalda sa mga motorista o sa mga namuyo ilawom sa tulay. Kay
Reklamo mo gina sila. Kung na matandog na to diha mga utilities, mo delayed mo gina, di mataka-proceed kay exist na sila sa kuan sa bridge na sila subay sa bridge, so ang trabaho ma-delayed gid natin matandogan. Nabalakaw sab sila nga ang pagtayog sa taytayan tungod sa pag-agi sa masakinan nga moresulta sa pagkahuyang sa ilang gitrabaho. Dili usab mahimo nga mabugatan na ang taytayan sa masakinan, hilabi na kun muhunong tungod sa ka-traffic tungod kay huyang na kini samtang ilang giayo. Bot nila nga hingpit nga siradaan ang taytayan aron mas paspas ug mas pulido ang ilang agi sa trabaho. Ya usasad kining mga naibalay sa ubos. So di man gid pwede nga ug mag-jackhammer tanang sa babaw na mga tug o gabi gabi. So makadisturbo gid sa kontraktor amo sa pagiging kamutan nga di gid namo sila ma-disturbo. We will provide nga mga barriers ana sa ilaw nga kuan na mga safety nets ta diha, mga debris nets. Usa sa gikinahanglan sa di paayuhon ang taytayan mo ang pagpapahawa sa mga namuyo ilaw niini. Apan hangtod karon wa pa masugdi ang pagpahawa sa mga namuyo. Ang among sabot na unahon man tato ang sa ilaw ang mga sa nagdungan. yes, delikado man kuna sa kinabuhi sa ubos. Gikinahanglan usab og lain nga kontraktor ang pag-reinforce sa mga tubos MCWD nga nagsubay sa taytayan. Way kapabilidad ang kontraktor sa steel projects nga gikinahanglan sa pagtrabaho niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka tawo nga nagsulob sa uniforme sa sundalo ug nagdala og armas na dakpan sulod sa Kimonda Building. Diin himutang ang mga korte. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nabalhog sa Mabulo Police Detention Cell si Mark Solon, 23 anyos, taga Nichols Height, sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Si Solon gialarma nga nagdala og armas ug nagpailang sundaw samtang nisod sa Kimonda Building. Na timing sab nga dihay sakop sa Mabulo Police Station nga nagfile og kaso sa Kimonda. Mao'y nakaresponde sa alarma ug gisikop si Solon nga nakuhaan kalibre 45. Sa dihang gipangayuan og dokumento si Solon. Pag matuod nga usa siya kasundaw, wala siya'y gikapakita. Dag armas niya nagpaila siya nga army. Hapin nga dito si parehas nga nagfile og kaso. Nitubag rin siya sa alarma niya pag gidakop wala ka present og mga pertinent paper sa iyang armas. Si Solon nag-atubang og kaso tungod sa gidli nga drogas human nadakpan sa Parian Police Station apan nakapiyansa. Ang abogado ni nitambag kang Solon nga mutambong sa hearing kay delikadog balutsan hinuon og bench warrant. Sutaon pa sa kapulisan ang report nga dunay giatngan sa Kimonda si Solon. Ang yung istoryan nga ato siya barog-barog. Bisan mi ka sultig mobile ang pulis ba yan tuyo dito tong nagdakop niya. Previously nani si kaso gidakpan niya sa Station 1 yung illegal possession of dangerous drugs. Ningat to ni siya kay siguro iyang giatngan tong kuan. Pero dili na mo ma-confirm kung di mo sulti sa unsay tuyo niya. Si Solon nagpakaron ingnon siya nga adunay meeting sulod sa Kimonda Building. Hinungdan gipasulod siya sa gwardya. Ang nakadeferensya lang kay incomplete iyang gisulob nga uniforme sa sundao. Si Solon mag-atubang kasong illegal possession of firearm and ammunition ug kalapasan sa Comelec gun ban. Ipasud ako dito. Wala ko instruction na yon sa akong dapat buhaton. Pero kay ba nga di pwede magdala sa sulod? Da ko idea na pero gitagaan mo kog permission sa guard na mosulod. So natutong guard na nga wala sa sa lady. Dili sa ko kaingon ka wala man sa siya ni na ni di pa dito sa kunyag sud yun. So katong uniforme ba sa tunay magikan? Ay dili sa kumukuan to pag sa lana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nahimo ng obligasyon sa syudad sa ilang kontrata
uban sa bangko ang pag-impa sa utang. Sa higayon mahalin ang sobra sa katunga sa yuta sa SRP. Ang namunuan sa dakbayan sa Sugbo dili muduso sa gipangayo nga supplemental budget alang sa pagdata-data sa utang niini. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Why would we amortize when we can pay in full? Gihulagway ni City Legal Head Attorney Jeron Castillo nga makasave ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo kung hutdan og bayad ang SRP loan. Natingala siya ug kun nganong nangayo og supplemental budget ang chairman sa Committee on Budget and Finance Councilor Margot Osmeña. Matod niya, nakasumiter na sila sa una apan wala hatagi og aksyon sa mayoriya sa konseho. Alang kang Castillo, wala na kinahanglan ang pagdata-data sa utang sa SRP tungod kay dunay ikabayad ang syudad aron maimpas ang utang. This loan is pegged in a foreign currency. Every time there is a devaluation, maigo ang value sa loan mo na ang idako ni siya. So I think it is incumbent upon the city to avoid further foreign exchange loss to pay it now if you have the resources. So mas makasave ang city? Yes, basically you can save as much as possible if the money is there, we pay. Si City Administrator Dr. Lucel Mercado mipadayag nga wa pa sila makadawat og hangyo sa gipangayo nga supplemental budget. Nagpaabot usab sila sa mandugikan kang Mayor Michael Rama. Apan matod ni Mercado nga kun muduso manggani sila og supplemental budget alang kini sa pagbayad og pag-impas sa utang ug dili sa pagdata-data sa bayranan. Nahimo usab kini nga obligasyon sa ilang kontrata uban sa Land Bank nga ilang bayran ang kinatibuk-an nga kantidad sa loan kun moabot na sa 51% ang pagbaligya sa SRP. Stand nga ko na we will have that stand nga bayran gyud ang tanang utang kay maka-afford man gyud ta og bayad unya even if mo bayad pag gyud ta sa tanan natong utang dili pag gyud ta napagyud gyapon masobra kani sa kwarta. A possibility would be kuan kanang penalties and charges. Penalty. Million. Like mga dili pod maabot og 2 million but almost 2 million. This every day ba na per day ka na nya it's 24% man of the loan ang penalties. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Nasikop sa mga pulis ang giilang nga pusher sa Barangay Ermita. Nasikop uban kaniya ang gituhuan nga mga customer sa iyang drug den. Kini giaksyonan ni Diane Lizada. Nadakpan sa kapulisan sa Raid SOT ang notadong drug pusher sa Sitio Kawit, Barangay Ermita, alas 4:30 kagahapon sa hapon. Nasikop si Marco Villanueva alias Winwin uban ini mga tao nga naghapa sa yuta nga naatlan sa mga pulis sa lugar atol sa buy-bust operation. Tawhan na ako kaila jud nang nadiha karon nang dapa diha. Ano ko na buong sad ko kay first time ako nakaso diri nga ing ana di akong maagtan. So tanaw nimo ni ari ra na kay ni suyop. 42 ka paketeng shabu ang nasakmit uban sa mga gamit alang sa pagsuyop og mga kwarta. Atubangan sa ilang panimalay, adunay karatula nga nagpahibalo nga bawal ang pagsulod sa pulis. Si Police Senior Inspector Joey Becoy nga nangulo sa operation nagkanayon nga nakadawat sila og mga tawag kabahin sa illegal nga kalihukan ni Wenwen. Mga trabahante og estudyante mao isagad nga mga customer sa drug den nga duura sa mga eskwelahan. Conduct nga operation karon is buy-bust operation. Certain win-win. Nakadawat man gud reklamo from concerned citizen nga diri nga area kusog kay ng disposal. And ang ilang mga customer is usually students and laborers. Consider Si Wenwen nga nagpungko igo lang nga miyango-yango sa dihang gipangayuan siya sa iyang habig. Subulan to marka. Dugay na kani. Dugay na. Alang sa Aksyon Bisaya, Diane Lizada, News 5. Vicente Soto Memorial Medical Center plano nga madungagan og pondo ni Senator Tito Soto. Report ni Ryan Serote. Gikan sa 800, laraw nga patasan ang bed capacity sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa 1,200 aron makaalagad og mas daghang mga Subuanon.
okay na sa ubos balay balawranan og Senado ang mga balaod nun. Apan bisan kung patasan ang bed capacity sa Soto, labi importante nga madugang nga ng ilang pondo. Usa kini sa gipadayag sa VSMMC sa pagbisita ni Senador Vicente Tito Soto III sa ospital nga gipangan sa iyang apuhan. Gipasalig ni Tito Sen nga iyang tutugan ang pagdugang og pondo sa VSMMC pinagi sa Department of Health. Also, we made sure that there is additional funding in the budget of the Department of Health for the Vicente Soto Memorial Medical Center. And then additional funding also not only for the center but also for other government hospitals. Giagi na karon sa mga ehensya sa gobyerno ang maggusto nga proyekto sa mga magbabalaod sa ilang mga lugar human mawa ang pork barrel. Bisan pa man ini, gipadayon sa senador ang pagtabang sama sa iyang pag-abag ni Jean nga dunay problema sa kasing-kasing. Nibawa niyang iyang kahimtang sa usa ka medical check-up sa atunghaan ni atong 2010. Natin maging tuig, bisan asa miabo si Jean aron makapangita og kwarta alang siyang open heart surgery. Despite move nila ang pag-PM sa Facebook sa tanang mga senador ug bugtong mitubag kanila si Tito Sen. Ang suguan ng senador na ang migasto sa operasyon ug pagpa-ospital ni Jean. After 9 a.m. in nag-chat, November 7, 9 a.m. in chat after 5 hours kay ni-reply iyang staff niya gihatagan mi contact details niya mo to nagsunod-sunod ang process sa mo ang papers. It's part of my effort to give it back to the people. You know? Not only my being a senator na ini-elect nila, hindi. Pati yung Itbulaga namin na 37 years Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kadagkuhan sa kapulisan, may padayag nga wala sila magkuwang sa pagpahimangno sa mga pulis sa pagsubay sa mayong binuhatan. Apan matod nila adunay mga kinaiya nga dili gyud mausab bisan sa nagian nga training. Ani ang report ni Ray Pasaporte. Ano ang sitwasyon no, labi na og maawol na o mga drop from rules. So wala na tay jurisdiction ana nila. Considering nga awol na ka sila Matud sa kadagkuan sa PRO7, wa sila magkuwang sa paningkamot nga mahibalik ug masubay sa taro nga dalan. Ang mga pulis, pipila na ka mga pulis nga gidudahang tigamitan og gidli nga drogas nga maoy nakaguba sa ilang kaugmaon ug sa ilang pamilya. Sa pagkakaron daghang mga pulis ang gipaubos sa investigasyon nga gipasangin lang protektor, tigamitan og shabu na positibo sa drug test o kaha ni Ikyas sa surprise drug test. Usa na ini ang nag-awl nga pulis nga si PO3 Tirito Balado nga napusilan patay sa miaging gabii didto sa Luray 1 sa Dakbayan sa Toledo. Samtang giserve sa PIB ang usa ka search warrant batok kaniya. Nanikamot ta to encourage these people na matinuod o dili na do the right thing. Very basic. Actually, we naagay ka ng moral values formation. If you still remember, pila to ka mga administrations and different regional directors. Natay moral values formation. Katong mga pulis nato nga murag nakaingon nato murag nakalimot sa ilang panerbisyo. Kuti usab ang pagpili ni adtong mosulod pagkapulis. Gikinahanglan nga mopasar kini sa neuro exam ug sa training pagkapulis. Apan matud niya lisod usbon ang kinaiya sa tao bisan sa ilang gihimo nga training. Ang PNP, we have done our part. Pero magpag-ingnon pa bisag usa nga kung kana iya gyud ang tinuyuan, iya ng attitude, wala kita mahimo ana. Kung parte sa leadership sa sobra na gani, no? Grabe na nga itong mga programa para sa kapulisan. Kanang mga dagkong pulis, good na yung programa. Kanang mga medyo nasaag ng mga pulis, doon natin yung mga values formation, yung mga seminar. But still, di nato na malikayan. Kay bisa-usaon lagi. Kung maugin ang ilang kinaiya, mauna ang ilang batasan, mauna ang ilang karakteristik po atin mahim. Matunidugan ang bati nga binuhatan mubunga kini og dili maayo. Apan mensahe ug tambag niya sa mga kapulisan nga nagpadayon sa hiwi nga binuhatan. Ang atong RD, no, di na tamo abot sa kuan. Naanay mga di na magkuwang sa guidance nila. Nagawin lang yung tama as a police officer. Wa gyud na magkuwang. Kaya nga atong regional director sa regional level, mura nag-amahan namo. Amahan namo na diri sa Region 7 sa PNP.
alang sa Aksyon Bisaya. Ray Pasaporte, News 5. Happy vibes sa TV5. Sugboanon nga trainer sa NBA defending champion nga Golden State Warriors nagpahigayon og basketball clinic dinhi sa Sugbo. Bisan layo na og naabtan sa nakad sa basketball, wa kalimti sa mandawihanon nga si Jefferson Codera ang iyang gigikanan. Karon, usa si Codera sa mga trainer sa basketball camp sa National Basketball Association defending champion nga Golden State Warriors. Usa sa mga labaw sa Gold State ang nakakita sa abilidad ug katakos ni Codera sa basketball training hangtod nga gihimo siya nga trainer. Sukad sa kahigayunan nga gihatag kaniya, iyan ang nasinati karon ang kaharuhay sa iyang kinabuhi ug sa iyang pamilya. Nahimo usab kini niya nga inspirasyon sa paghimo og iyang kaugalingong basketball camp aron makatabang sa sama niya nga paborito ang basketball. Sawa pa siya magpuyo sa California uban sa iyang pamilya, nagdako sa kakabos si Codera sa dakbayan sa Mandaue. Tungod sa kalisod, gipahunong siya sa pagtungha ug pagduwa og basketball aron motabang og trabaho. Sa iyang kasuko, milayas og nahimong libod suroy si Codera. Matud ni Codera, wa nahimong babag ang iyang kakabos sa iyang mga damgo nga iyang naabot sa tabang sa mga tao ug sa Ginoo. Kabos man o dili, basta dunay dedikasyon ug pagpaningkamot, matinuod ra ang mga damgo. Hangyon ni Codera sa mga bata nga susama niya og damgo nga di mawad-an og paglaom ug ipadayon ang paghigugma sa basketball. Work hard, believe yourself, trust yourself, nga maningkamot ta, even though pobre, dato, wala na. As long as mo trust ka and believe yourself and mo prayer ka sa Ginoo nga ihatag ang imong dreams, pinagi sa iyang pagtabang nimo. At the same time, tanang tao or tanang bata sa Cebu or not lang sa Pilipinas nga stay humble, stay away from drugs, and at the same time study hard and love your family, and then keep smiling and even though you have problems. Og mo kadto naglangkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, ang banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lau Cotsera ang ato word of the day nagkanayon. Ani ang horoscope alang sa mga taong walay love life. Para karong adlaw makakita ka og buta nga makapahiubos ug makapalagot kanimo. Mas maayong likayan usa ang samin. Agay! Dito, no? Nakatok! Okay. Yung mga tambag ni JP, no? Pang Valentine si Gayo. Yes. But you know, after the heavy news and everything, makapalingaw sa dumay. I look forward to it every time actually, Glenn. Di ko mabasa sa akong script, maghuwat ko sa surprise. Kanainig mata ni yung buntag, manamin kung sa may bation. Kinahanglan ako manghilamos. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! aksyon!